Agianan sa tao nga gikural diha sa Purok Mangga Uno Barangay Haklupan, Dakbayan sa Talisay, gireklamo sa Balitang Bisdak. Ang report ni Femery Dumabo. Nagpakitabang sa JMR-TV Balitang Bisdak, kining 7 ka pamilyahan human gikural ug makaduha. Kining tunga sa metro lang unta nilang agianan. Una kining kural nga kahoy ug kining sa daplin sa dan nagyud. Ang apektadong pamilya nga naa si babaw nga dapit ni sabot nga gihimo kini usa ka tuig na ang nilabay aron pagpugong sa pagkuyanap sa COVID-19. Apan karon nga naluagan na ang quarantine status na paghihapon ng maong kural. Ang ilang alternatibong agianan mas layo kay tuyok na ug kuyaw pagyud sa pagdahili og yuta. Mas maglisod usab sila kung adunay emerhensiya, ilabi na nga adunay mga senior citizen ug mabdo sa ilang lugar. Ang lunang nga gipatukuran sa ilang mga balay, way bisan usa kanila nga nakapanag-iya. Senior citizen, in kasog magabi naibation sa lawas, doon ra kay ignaog karsada naman ditso. O, emergency purpose. Daan na yun agianan din ha. Lisod kay maagi, for example, mga anak ko, asa mong ko niya. Diri, kumatimingan, mag-uwan, lisod man lagian diri kay diri, gilandslide man niya mua. Nya kung mag-uwan sa lapok sa kaayo. Moro yun akong concern, agianan lang jud. Ang nagpakural, ila raw sab paryente. Gisulayan sa Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa tag-iya sa duha ka panimay, apan way magpa-interview kanila. Gilagway sa barangay kapitan sa Haklupan nga ang sitwasyon problema sa pamilya. Mato ni Kapitan Marisa Orbiso, ilan ang gibisita ang dapit sa niaging tuig ug gihatagan pa og footpath. Unya ni hangyo na sa mga tagtungod nga hiluton kini. Dito na gid ni ana mama wala magid solve nga tigod sa council. So ang nahangyo mi ana kanang hintungdan, nablihan ng ilang agianan. Di ba sa mabli mo mabagi mi nahimo ka di mo sa public lagi anan kana sila si mga batayo. Iyang tambag sa mga reklamante nga moduso pag-usab og reklamo sa ilang buhatan aron subli nga ipatubang ang mga hingtungdan. Oba ni John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.